good morning. Karon na mo panta. Mangilo tas tangkal karon. Kay today is Sunday. Way buhaton. So mangilo pag tangkal para sudlan na to sa pigi-pigi. Karaan na tangkal wa na isulod. So karon nato i-restore. Balik ko niyo guys. Salamat. So guys, sumana ko na limpyo. Sunod ayon na itong kano ni atong utrohon. Sudlan na ito ng mga bangag. So duwa man ikabuok, duwa ka kanang separate. So ato nimbot nga na ni. So tawran na ito ni guys. Nakita pa tagkawayan nga atong utrohan. Nice atong kanan eh. Bani ko. Thank you.
Kakapay. Ikaw ba? Ikaw na lang ako kulo. Sige, dala-dala pa niya. Kasi nga last guys. So guys, sama na ta. So karon ang sunod mang limpyo. Limpyo tas kalat. Hour later. Hello guys, welcome back to my channel. Hello guys, so nahuman na itong gihimo no. Nahuman na ang finish. So may na lang na pinubre. May style. So di na is duha ka baboy, dini po duha. So na lang. Hindi siya tsada pero at least nakahimo ta. So diyan lang guys. Hindi na mahuman akong vlog. So guys, morning finished product. Wow. So hindi na siya. Ready na buyan. Oh, baboy. Okay. So okay na oh. Guys, dahil na ako taman guys sa sunod na po na video. Ay guys, please like, share, comment below kung namoy gusto i-shout out. O don't forget to subscribe and click notification bell para updated mo sa sunod na video na ako. Og dinero ko taman so sa sunod na po. Salamat.
time for shoutout. Before ko mag-shoutout, no, paki-support din dani nga channel o paki-subscribe na po sila. Shoutout kay Mel23 TV, kay Jodok Santa Fe TV, kay Joven TV, o kay Tito Dong TV. Salamat guys, o sa sunod na po nga video.